Unsaon din na day? Gosh. Allah. Actually karon kay mato ilaral sa ilang fish pond kay mag-celebrate ni sa birthday. August 1 tayong birthday pero early celebration and I think reunion sa kapatiran. So yeah. Unsaon din na day? Gosh. Allah. Buguan ang bangka eh. Dira na ta mga ligo, Ralph. Dira ta mga ligo. Mga ligo mo? Ikaw, kamo. Muli ka diretso? Ikaw? Ligo ta eh. Ikaw maligo ka. Ah, grabe ate krimuson. Ingon, waka gisugtan. Nge. Maligo ka. Gosh, sige daw, go. So nami karon sa fish pan nila Ralph, kauban sila Jason, si Von, si Vince, si Danril, si Ralph, si Carlos, ug si BJ. Si Carlos bagora ni siya na feature karon kay karon ra pud mi nagila. Ang amo nakita lang ani kay ang boses lang. Kana magsabay ra migdula ka na sa ROS bitaw. Nya karon kay nakita na jud mi. Dara. Dapat magdala kog kamera bay. Adi mo kaabot dira, di mo katungkad. Tagal. Tungkad daw Ralph. Tungkad ay. So mga ligo na daw sila. So sige, go. Sige na. Let's go. Ay August 3 day ang birthday ni Ralph. Unya karon kay mag-advance celebration mi kay next week kay mo ang exam. Hoy, brown jud kay ang tubig. Brown jud kayo. Manamig ligo kay load kayo ang fish pond. Wow kayo. Brown pagid kayo bro. Napas Carlos na nabon papat naglakaw. Ngano giapil ni mog sabon ang t-shirt. Wala na kalimta. Dito mi nangaligo tong naibangka. Mo ni tanan nila Ralph, apil pa ni Direla Ralph. Pila? Gamaya eh. Inyores. Wala mo mga 16. Mura namang pangano do. Balik tayo, walang po. Karon magusto ta magsugba. Magsugba unsay sugbahon? Hito. So karon kay wala pa sila Chris ug si Kobe, mo kuan pa sila, mo apas pa sila. Sa wala son. Almasiga. Pampasiga. Almasiga, Pampasiga. Kalami sa sudan, puros pantat. Napay crabs oy. Ay, napuday ko ano. Unay tilapia. Ang mga musog ba lami? So lami mison kay musog ba man mi? Lami ta. Ay, apil di ka. Karon kay medyo busy pa man jud mi ang ako ang button lang kay montage lang siguro nino. Montage lang guro ni para kapa kay ba.
Naday bitin sila Ralph di ay. Dro kita yung bitin. I don't know if makita niyo pero kani. Hello, Kelvin Roy. Subscriber. Mo nimo ginaluto karon pantat dagko kayo bay. Like as in dagko jud siya. So kabalo sila Jason, si Vince, si Danril, mao ra gyapon sila. Wala pa nabot sila Kobe og si Chris. So karon antod karon ginaulat gyapon namo sila. Pero I think kapit na to sila maabot tawd dapit na to. Stoy, bawal magigatigat bay. Ha? Di sa ta magigat-igat ha. Antod karon wala gyapon sila Chris ug Kobe, then karon kabano si BJ. Si BJ mo ni siya tong kon sa The Boys TV. So subscribe mo guys. Wait lang, ibulgar BJ, bulgar. Lingaw. Mga lalaki man may diri ba? Lalaki may tanan diri pero lingaw unta kung mas lingaw unta kung Naakat. mas lingaw unta kung naakat. Tara. So mga to na may dito kay mga na. So karon ato na mo sila Chris. Ato na mo sila Chris sa gawas kanto. Tara sila. Tara nanagid sila. Nana sila. Tara. Look. So balak na mo sila ambusyon. Yes. Hey, nana si Chris. Hi Chris. Sige lang, paghay lang, hi lang. Then nana si Kobe, paghay. Hello. So abot na gid sila so karon makakaon nami. Yes, let's go. Oh, lami kay bay. Dapat fight kami mag-fight. Ralph na, kaon Ralph. Kaon pa Ralph, yung kaulaw Ralph. So karon naman namin kaon. Naman kaon. Daw, dako nagtiyan. Daw, sige daw. Pagawas. Ayaw, Ayun. Pila na nakabulan? 9 months. 9 months? No, 9 months na niya. Tingnan na pa ito mo. Ay, aman ta ni Ron after. Asa ta after? Ikaw Chris, diri ka matulog? Kamo, ikaw ay diri ka matulog so no? So akong kaban muli kani si Danril, si Von, si Vince. Wala joy signal. Oh my God. Pero makaban mo sa isa't isa. Ako okay ra sa ko. Ako makaingon ko okay ra sa ko dili walay signal basta kay na Basta kumpleto to, yung gamay.